everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Patay na tuod si Helena. Naana siya sa lungag. Da! Patay ka lagi! Yes! Yes! Wa na ko'y babag sa akong buhaton ining bayan. Og ni Alejandro, patay na ang kontrabida. Ako yo'y inyong kontrahon? Pues, nasayop gid ka, Helena. Kay mo patay ko. Hello. Papasa na yung kanang hulag boy, ha? Di na maayo nga magdugay din sa cellphone. Ayaw ka balaka. Tagbahon ko una ang akong mga mata sa pagtutok sa patay nga, Helena. Sige. Nabalitaan lang ko sa kalihukan na sa bayan. Di rin na ang mga pulis nag-imbestigar na bahin sa pagkawa ni Helena. Ang sumando, huwag ka ba nakita problema? Naigabay, ang bata nga giingon ni Manang nga iyang nakitaan nga kasulti ni Helena. Gidumdum na sa kapulisan. Isa. Nganuwa man sa depusa og apil sa imong mga tao ang bata. Nag-iso na sila. Pero sige lang, ako na ipabalik na sa plaza. Dili mahimo nga doon nila ang saksi sa pagkawa ni Helena Franco. Huwag lagi. Sige, magpaabot na lang ko sa sunod nga balita. Huwag ka na ibalita nga mabatag ikan kay Helena. Tungod kay missing na siya. Tuod yan, Julia. Ipada ko ng kwarta sa itong mga tao. Kinahanglang magpada ka ng kwarta. Para sa unsa man? Kinahanglang pabugnaw na ko. Unsa, Franco? Ibahimo ka makita po sa kusina. Kinahanglang musibat ko. Unsa? Asa ka man mo sibat? Nagluhulap ko. So si Mana kung di pa ka maghatag og inventory report kay Leandro. Klaro na kayo. Magduda siya nako. Basta musibat na ko. Sige. Og padan ko. 100K ang ipadan ako. Okay, sige. Ang akong savings ang akong kuhaan. Sige. Bilakaw ng mga pulis. Mayo naman. Igo lang sila nagpangutan sa mga bata. Ito ang bata. Ang nakakita ni Helena. Inday, Hala, si Kuya. Nialagi ka, Kuya. Naapay polis din hinangotana. gusto kang mukaon og lami? O, Kuya. Dali, uban ako. Hain man na imong mama. Wa man ko'y mama o papa. Naaraman ko matog sa plaza. Kung ako kang dadun, unya, pakaliguon og hatagan og nindot nga higdanan. Musugot ka? Dili ka kidnapper. Dili, uy. Magpatabang lang ko nimo nga mailan ang mga lalaki nga mikidnap sa kong uyab. Ha? Oyaptay ni mo si ate? Oh. Ako si Lando. Hala, ikaw di si Lando? Oh. Og giilad ka sa mga lalaki. Oh. Kuya, nga naman ka. Nahibaw nagsugo ni mga Lando ang akungan. Miingon bitaw to si... Ang bunguton nga Lando ko no siya. Unya, padoon si ate sa luyo sa van. Bunguton ang nagpakalando. Oh, Ang pangutan na kun nganong nahibaw sila nga Lando ang ngan nga imong isulti kang Helena. Aron tuo siya sa imong gisulti nga nagpaabot ko luyo sa van. Kailara ni Helena ang utok sa kidnapping.
Ganun karon pa magkumakaw na huna ini. Ha? Dali, Inday. Pakanon ta ka. Sige, sige. Inday, kung doon ay laing may bitar ni mo og kaon, labi na ang mga lalaki nga nanugo ni mo. Ayaw kit pag-uban, ha? Dagan yun. Ug ato dayon sa mga pulis. Ha? Hello, boss. Saman, nakuha na niyo ang bata nga inyong gisugo sa pagpatawag kay Helena? Wa pa, boss. Padung pa mi sa plaza. Kinahanglang makuha niyo ang bata. Kay may nakakita nga kasulti siya ni Helena. O posible nga nakatimaan yun ng bataan sa inyong mga naong. Oo, boss. Padung na mi sa plaza. Sige, bye. Nasipiyat sila bahin sa bata na. Asa man ta, sir? Sabay sa babae nga gikidnap. Ha? Ayaw kahadlok. At agan ti ka kwarta. Dagang lamig nga sudan sa inyo, sir? Daghan. Malingaw ka sa mga sudan dito. Yay! Kung makita nimo ang mga lalaki nga namugos nimo sa pagtawag ni Helena, makitimaan ka pa ba sa ilang mga naong? Ang usa, punguton. Unya ang usa, taas og suwang. Duwara sila? Tuhara man tong akong nakitaan. Uy, Manang, ati manaon na ni bata. ala, ikaw? Hello, manang. Good girl, man ko. Uy, nga nung gidaman na ni mo siya din sa bailando. Manang, siya ang nakakita sa mga lalaki nga may kidnap ni Helena. Busa, gamit siya sa kapulisan. Tato, di ka, sir. Hindi na akong bahay. Manang, taguiyo na siya sa bahay sa mga katabang. Unsay nga ni mo, Inday? Tata. Lakaw, tata. Muuban ka ni Manang, ha? Para makaligo ka. Unya, makailis ka. Dali, ato ta sa luyo, Inday. May kayway nakakita ni mo nga miabot din, he. Dali na. Makiksulti ko na si Alejandro. Hello. Saan yung balita? Wa naman diri sa plaza ang bata nga among gisugo, boss. Oh, pakitaan ninyo. Ayaw paghunong sa papakita. Ni ana bitaw, boss. Naglibot-libot na mi diri sa plaza. Wa gyud ang batang kulot. Gamita yung utok. Pagpangutan na mo. Importante nga magulitan nyo ang mga bata. Abi ba na ako mga profesional mo? Mga bugool sabi mo. Mangita na lagi mi, boss. Bye. Na problema namin ko ba sa bata? Magkalakot. Ganong wa may manahura daan nila. Ganong may gamit ng sila bata. Maayon ta akong makatabang kini bata. Nakong gida, aron makitaan si Helena. Nagunsa naman sa kanya sa kwarto ni Papa. May report lang ko. Prinsip mine? Di na importante yung mahibaw ka sa akong tuyo, Shin. Insultador na lagi kay kanako, no? Ayaw na ko sa muka, ha? Nakos ka balaka. Mahimong musod, sir? Sud, Lando. Nabisig silang tanan sa pagkawa ni Helena. Misamot nga na-center na si Helena sa ilang mga mata. Unsa na'y balita? Sir, may ipananghit ko nimo. Unsa man ka na? Ang bata nga nakakita sa mga kidnapper. Akong gida. Akong gisafety daan. Ni ang bata din sa bahay? O, sir. Akong gipataguan ni Manang sa bahay sa mga katabang. Maayo.
Salamat nga may kaugalingon kang plano, Lando. Sir, karon lang nimisantop sa kong una-una. Unsa man ka na, Lando? Ang mga kidnapper nga misugo sa batang si Tata sa pag-ilad ni Helena, migamit sa kungan, Lando. Unsa? Sir, nakailan ako ang utok sa mga kidnapper. Nahibaw sila nga, muduol gid si Helena aron pagsusi ko na unsa ko dito sa plaza. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.